Local, welcome back sa ating munting channel. This is Uncle G. So karon natay booking padung sa Tabonocol. Ato sa ning atuon ko lang booking, but before nato i-continue ang video na ni Col, i-shout out sa nato ni sila Col. Let's go! Shout out Seo Ryan Ragudo Spitlog ha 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 ha. Ika din shout out din Seo Pod Spitlog ka din ha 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 ha. So balik na ta Col. Nakita na natong customer Col sa atuon na nato Col. Nato na nato. Cake na siya, ma'am? Cake na? Wala plates? Gago! Walang napasobra eh. Yes, good. Magasing good. Sige. Wala may photo, ma'am? Igutom ang kumame? Gago! Wala. Ay, joke lang, mami. Walang tart. Wala, ma'am. Joke lang, mami. Tart. Plastic? Plastic. Apat na tart. 87. Birthday ni, ma'am? Oo, nung bata. Ah. Bata. Great, happy birthday. Basta din ay kaon dito. Ayos ka sa vlog, ma'am. Ayos kong vlog. Thank you. Thank you, ma'am. And lakas talagaing trip mo Uncle J. Lakas kitag trip mga angkol. Nanatoy pang kaon. Pero saludo kay ko sa mga customer nga muhatag niya mo join sa atong kabuang bitaw. Ganahan gyud ko magtanaw na nagpakatawa ta nila nya kita pod nabusog. So let's go. Yay, cool. Nga oras ako. Ano yung gihatag sa customer ganyan na, cool? Alam mo yung masag na akong cool, pero ang butong sa'yo. Tattered dog needs to see a cold. Pat kabuk lang gihatag, karon tulo na lang. Lagi sampula na pagkaon ganina. 君の虜になって Ikaw,